Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan. Petsa 10 sa bulan sa Hunyo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 5 bersikulo 20 ngadto sa 26. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, "Busa sultihan ko kamo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kun ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto ayaw pagpatay. Ang magpatay manubag niini sa hukmanan. Apan karon sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katawo dadun ngadto sa maghuhukom ug ang maghinganlag kuwanggol sa iyang isig katawo manubag niini ngadto sa labawng hukmanan ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katawo malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impierno. Busa inigdala na nimo sa imong halad ngadto sa halaran. Unya didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isig katawo. Biyai ang imong halad atubangan sa halaran ug adtua dayon ang imong isig katawo ug pakig-uli una kaniya. Unya balik sa halaran ug padayuna ang imong paghalad sa Dios. Kun may mukiha kanimo ug dad-on kaniya sa hukmanan, pakighusay dayon kaniya samtang may panahon pa. Og wala pa kamo muabot didto kay kun muabot na kamo sa hukmanan itugyan kaniya sa huwes og ang huwes mo tugyan kanimo sa pulis og bilangguon kaniya og magpabilin ka didto hangtod nga mabayran nimo ang tanan mong multa. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.